Salmo Kapitulo 84. Pangandoy pag-adto sa balay sa Dios. Pagkatahom gayud sa imong templo, o Ginoo nga labing gamhanan, gusto kaayo ko nga moadto didto. Nangandoy ako sa hawanan sa templo sa Ginoo. Nag-awit sa kalipay ang tibuok kong kalag alang sa buhing Dios. Bisan gani ang mga gurion nagbuhat og salag ug ang mga sayaw may kaugalingong puy-anan. Gibutang nila ang ilang mga piso duol sa imong mga halaran. O Ginoo nga labing gamhanan, akong hari ug akong Dios, pagka malipayon sa mga nagpuyo sa imong templo. Kanunay silang nag-awit og mga pagdayeg kanimo. Pagka malipayon sa mga tawo kansang kusog naggikan kanimo. Buot silang duaw sa bukid sa Sion. Sa paglatas nila sa nagugang walog sa baka, nahimo kining dapit sa mga tubod ug naglukop kini og mga limaw sa unang ulan. Sa ilang pagpadayon, nagkadugang ang ilang kusog ug nakita nila sa Sion ang Dios sa mga Dios. Pamatia intawon ang akong pag-ampo, o Ginoo, Dios nga labing gamhanan, patalinghugi ako, o Dios ni Jacob. O Dios, panalangini ang among hari, ang hari nga imong gipili. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kaysa 1,000 ka adlaw didto sa laing dapit. Og palabihon ko ang pagbarog diha sa panghaan sa balay sa akong Dios kaysa pagpuyo sa mga balay sa mga dautan. Ang Ginoo mao ang among manlalaban ug mahimayaong hari. Nanalangin siya kanamo uban sa kaluoy ug dungog. Dili niya ihikaw ang butang nga maayo kanila nga nagbuhat sa matarong. Pagka malipayon ni adtong nagsalig kanimo, o Ginoo nga labing gamhanan.